Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Habang buhay. Oh, ganahan makag-beach no. Ato ta mga on sa Kamalig Beach Resort. Ha? Dili ko dito. Nga naman. Dili ko ganahang musuroy karon. Pasagdi lang ko din Aray! Moingon gani kung mag-ilis ka. Pag-ilis! Ayaw na lang yung kong supak-supak ka, Jessa. Imusaka na sa bakong dugo, anak. Sige na, pag-ilis na. Mga untek seafoods. Naglain ang akong lawas, Alex. Ikaw lay lakaw kung gusto ka. Oh. Jessa! Sige, kulataha ko kung gusto ka. Puni ang imong sana ko. Pero dili ka magkapugos na kung dasi mong lakaw. Animal. Musuko na dahi. Makaon lang ko. Kaya murag, mahinay ka na sa nina kung bayhana kung magkatugol mi. May pagmagkasino. Sir Andrew. Ay, salamat. Carla? Kaya na mo din sir. Naunsa ka? Sige maglingi-lingi. Ida, nabalakal ako ni Emilio. Katingaling magduda ni nga doon ako'y kitago niya. Unsa? Nasukatan mo gud ako siya, sir. Unya, mura man og nagduda siya nga doon ako'y kitago. Ang ako lang kung di pasundan ko niya, kinaarba na siya yung mga tao. Kinala mag-amping ka, Carla. Kaya kung ang sa ko pagsalig sa naong ng uyab ni mo. Bitaw, uy. Pero sir, buwak ka maguna siyang muhatag og kwarta. Unya, ako ra sa iyang uyab. Pag-amping lang. Oh, nanawag siya. Bahin tayo na sa GR. Natuog sa kuna. Hello? Nganong nanawag ka? Magkalugar ko karon. Milakaw si Alex. Please, makikita ko ni JR. Sige. Mag-apot at tas kamalig. Di na tamahimo mo ato dito. Kaya ato unta ko dadaan ni Alex karon dito. Okay. May lain tanapit ka pwedeng abutan. Pero, kinala mag-amping kasi muna ka. Pamati. Mao na yung address. Pero, kinalang katulog ka mo sakay. Kinalang mag-taxi ka. Dayon, mag-jeep. Dayon, mag-taxi. Ano ko doon na magsunod mo, pagkabantay ka. Mao na yung muruta sa imong biyahe. Sige. Asa man ko agi? Ikatulog ko na ning sakay. Mo nang iyang tambak. Taksi ang katapusan kong sakyan. Paingon sa lugar na iyang giingon. Huwag ginagsunod ning taksi nga kong gisakyan. Tanang iskina nga iyang giingon. Umingon naman ang dapita. Uway bahay sa agianan. Liko, diya, Noy. Musod ta ng iskina, palihog. Niya na ta, mo na ning dapit kayang giingon. Lugar lang, Noy. Niya akong bayad, Noy, Imo na ng sukli. Ning dapita. Tula sa baybayan si Andrew. Si JR! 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 Payin na lang! Jisa! Aray! Jisa! Jisa! Naunsa mag-a? Huwag ka maghinay! Okay lang. Kuan, natapigas lang ang akong tiil. Hi, baby! Dali, di mama, dali! Sige, ganito na si JR. Magkakukik tambal na yung mong pangus. Ayaw na. Gamay na eh.
Oh, dili mo yung maklaro na ni Alex. O sige, dihaw na mong inanog anak. Kadito. Jay, anak. Nagtimingaw na sab ko nimo. Kumusta naman ka? Ha? Happy ra ka din ni uban ni Andrew, no? No? Ayaw ka pala ka, anak. Buhato na ko ang tanan nga magkauban na kita. Naon sa ko. Dili ko agi mo pakita sa akong concern kay Jessa. Pero dili ako kapugan na akong kaugalingon. Malipayon kasi uban sa among anak. Ug malipayon sa ko magkauban sa bikaran. Pero kutob lang ko diya sa pagmahal niya. Pildi na sa ko. Tuwaram ko di Jessa kung nahula. One shot. Scotch. Sakit ako buhaton. Aron malipay siya nako. Thank you. Kinahanglang mahalon ko ni Jessa. Kinahanglan cute. Ayaw nang iliw kay mo tuhod ha. Kaya ako tambalan. Wa na lang unta ka magtagad, Andrew. Kinalamawa ng gabayng dugo. Unya, usa ba rin mong irason ni Alex? Nga, may karas pa ng tuhod mo. Ha? Kinalang karon pa lang. Manganap ka ng rason. Bahala na. Akong ingon nga. Nga nadagma ko. Oh, dana. Natabalan ko na imong karas sa tuhod. Oh, tuhod. Ano mo may hubag ba na imong ngabil? Ha? Ay, kuan. Okay ra ni. Gipasikitan ka ni Alex. No? Oh, Nga naman. nasako siya nga milakaw na sab ko. Neto nakita tawag si JR sa beach resort. Mo pa. Unya karon, basi kung saan sab kaniya. Bahala na. Ang importante nga nakita ni JR. Bahala nagkumpon niya ang akong naong karon. Total, nalipay man sab kong nakauban niya ang akong anak. Jessa. Andrew, dili pagitingalin na mo makuha si JR kay kanimo. Kay wa pa'y kwarta si Alex. Ayaw ka balaki si JR. Ang ibo ko galingon ang una-una. Okay na lagi ko. Manurian namin si JR sa baybayon ha. O sige, sige. Pahimos lihin kayon. Pero man sa 30 minutos, kinala mo pa uli ka na. Usa ka oras lang, Andrew. Please. Dali anak, magduwa-duwa ta sa baybayon. Dali. Jessa, usabi ko buhaton ang matabangan ka sa imong sitwasyon karon. Oo, hinay na og lakang. Madagmag ka. Hinay. Jessa, kung nahibaw ka pa lang sa tinawad. Uy, maghinay. Mahal ko kay kabugduha sa JR. Mahal ko kayo. Gusto ko bugakos ni mo, Jessa. Gusto ko muhawak ni mo. Gusto ko papaso ni mga kasakit karon uban kang Alex. Pero, kutob lang ko ini sa pangandoy. Uy, hala. Dong Alex? Oh. Wah. Anong misiga naman sa na yung mata? Uwa, man. Uwa. Dali, sod. Si Jessa? Ha? Ay, kuan dong. Dong, ayaw lang tao ko lataha ang akong anak. Milakaw na sab siya. Kaya milakaw man ko, di ba? Ay, kuan. Mangita ra gyud to siya trabaho dong Alex. Inahan magyug ka. Unsa magyug kong buhaton aron mahalon ko anang anak mo. Ha? Ha?
Gibuhat na nako ang tanan. Di ba, ma? Oh, suma. Nakakita yun ka. Kung usa kung pangandoy nga mahimong normal lang ang mong kinabuhi ni Jessa. Pero kanang imong anak ang dili ganahan og normal nga kinabuhi. Rawa ko siya gibuhat ron, ha? Tanan akong balaod iyang supakon. Gusto ko siyang mabunog karon ini pauli niya. Ha? Dong Alex, maluoy sa taon ka sa akong anak. Uy, sabta lang taon siya, dong. Maluoy ka. Dahibaw gyud ka nga. Gusto lang siyang mahibalik ninyo si Junior. Ako ang bana, ma. Bosa, ako na ng desisyon ang tanan. Labi ng gagan sa mong ginabuhi. Alex, Ha? Ibaw ka? Gusto kong sukdo na ang Jessa. Kung nasa koto ba akong kabuang? ako'y ginoo ko. Wa na. Misaka ng kabuhi kong sugod. Daan pagit kong magkagubot na sab ni ron. Ay, ang kagahi lang yun sa oe ni Bayhana, uy. Saon man din ako ron? Taoy. Mag-andam na lang tingali kong tambal sa bunog ini alang ni Jessa. Kay klaro naman ka ay mabunob na sab yun ni anak ka ron. Usa? Usa nagipangyaw-yaw ni mo? Ha, anak? Usa na? Panahon na mo biya ka din. Ha? Pero, Gipangita ka na karon sa iyong bata. Sorry, gagina lang abogod talaga pa uli sa inyo. JR, mo pauli na sa ko. Andrew, mabalik yan ko din niya. Wala ni problema. Basta mag-amping ka lang. Andrew, mag-amping ko. Dili mahimo nga magkadumdum si Alex ini. Dili ko gusto magkaunaw na siya gawat sa inyong anak. Ha? Tulo ka bilyon ang bayaran ni Alex ako. Una pa ninyo magkuha si GR. Ayaw kalibutan ha. Sorry nga, gipinomduman ta sa kana. Pero kinalaman ni Guru sa kong bahin, di ba? Dako kilang tulo ka bilyon. Nga ako lang ihatag ninyo. Anong mihila ka? Wa. Sige, ato na ko. JR, anak, babay na ha. Pero mabalik ako. Promise ko na ni mo, anak. Ang binambata. O magkalagaw ka na. Andrew. Pero pag-aksa na lang kung gausa na JR. Sige. JR, anak. Mabalik ako, ha? Mabalik ako, anak. Sige, babay na. Toda, dawatan ni. Kwarta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!